Sunod din no? Basig na ay matumpag diya sa ibabaw ha. Grabe no, grabe ang paspas kaayo. Matumpag ng ibabaw oh. Wala na tayo biro. Iatras ng sakyanan, walay driver, gibiyaan, isatras na, iatras. Iatras ng sakyanan. Naana ang fire truck no sa BFP sa Prosperidad. Magpapag-abot no. Again sa mga late viewers nato sa atong Facebook Live, kining sunog karon na itabo dinhi sa may Purok 3 no, Prosperidad, Agusan del Sur. No, usa sa wala ni abante ang fire truck. No, dito lang taman sa Tumoy, no? While ang grabe ka kusog nga kalayo is na dinhi. No? Nagtapok na ang mga bombero ditong tulo na kabuok. Pero dinhi wala pa ni abot dinhi nga bombero ang fire truck. Wala na tao dire call. No, lagi hinihinay na gani og lamoy kining laing establishmento. Gaina pag-abot nato kadto lang nga area kanang naay sakyanan nga nasunog. Yun ani kadesperado na ang mga tao no. Ginatawag na nila ang mga personahe sa Bureau of Fire kay dito man lagi nang gitapok. No? So imagine kung dito lang ang ilang ma-priority og palong nga kalayo, what about kaning nga mga establishmento nga gihinay-hinay na og lamoy sa kalayo? Kaning nagalumbay dinhi. No, kaning nga mga nagalumbay dinhi nga mga establishmento. No, gama sa light materials no kadaghanan sa mga establishmento dinhi. So, do na pay uban nga mosulay pa og sulod. No, pero wala na. Delikado na no, delikado na kini ginahimo sa uban nga ginasulayan pa nila og sulod kini mga establishmento nga nagkalayo na ang ibabaw. So grabe ka delikado. So ang tulo ka fire truck na dito nagtapok. Ang fire truck sa search and rescue sa province na dito. Ang fire truck sa Prosperidad nagtapad sila. So ang isa dili gid pod makaagi katong last nga niabot unsa tong fire truck.
Kani unta ang establishmento mailang gihinahinay oh. Kay gihinahinay og tabok ang kalayo dinhi. No sa ibabaw. Hinay pa pressure, hinay og pressure ang ilang host. Dili gani kaabot. Ayaw na lang, wala na lang. Sige na, sige. Daghan nag mga meron no. Kusog pagid ang hangin. See? Hey, apa kayo sa boss ha? Sa boss! Sa boss! Oh, nana, nakapadoon na din nasumpayan na ang host. Karumpan na din. So, sunog din sa may Purok 3 sa Barangay Patinay, lungsod sa Prosperidad, Agusan del Sur, no? Grabe ka paspas ang pagkatap sa kalayo, no? Amo tugon sa problema. No, nga nawala man ang pressure. No, nawala man ang pressure sa tubig. So, paspas kaayo, no? Paspas kaayo ang paglamoy sa kalayo. Wala na nakabuga og tubig, no? Ang fire truck. Gipalong kay gisumpayan og hose, no? Sa likod ani napamanggoy mga balay. No, napay mga balay. That is why kaning mga tao dito ni sa likod nagabuga sa buog kalayo. Aon sa ni tubig, no? Ayaw pila. So, nisulod na dito sa iskinita. Nisulod na dito sa iskinita, sa likod ng bahin ang mga bumbero. So, parang sige nagbuto-buto. Pasko na gid din eh. Sa
samtang uban din naningkamot pod no nga maka salbar ug unsa pang mga gamit no sa ilang tindahan. Grabe ng buto-buto dito. Grabe ng buto-buto di ang area. Nakanang nakasado daw. Agad kusog kay hangin. Kay mo gyud basta nagsunog ang hangin mo. Gadilaab pa sa ibabaw. Napagi gisulayan og salbar no nga mga gamit. May mga buto-buto dito. Kana mga buto-buto diya na nagikan kana establishmento. Sa likod nakita ang mga fire volunteers na ni. Mga fire volunteers na tong dito sa likod. Nisaka na mo na nagmaneuver sa nag-operate aning hose. Unta wala mo tabok. Unta dili na makatabok pa ang kalayo kay diri naman niya area ang gibugahan sa tubig. Kay kaganina dito man ang giuna og priority og buga. So dinhi morning last na nga naabtan og tubig, so paspas na kayo ang pagbuga sa kalayo. So kani diri tanan is mga business establishments man gud ni. Uwang magtao. Dili ko makalusot. Business establishments man gud ning naa diri tanan. Mga grocery store, mga gabaligya og karne og isda, no, mga kananan. Kaning area is gawas lang no sa government center dinhi sa Kapitolyo. Purok 3 Barangay Patinay. Prosperidad. Agusan del Sur. So pasirite dal kanina wa pantana oh. Kaya mukat. Kaya mukat. Mahala mo nang abang pera sa. Ibat mo sa tunog. Dako na tunog wala. Play. Ini hana. Terahin. Kare mampai lo. Kana dia oh. Keriti. Mampai na bro. Ginawin. Mahulugan sa ibabaw, delikado. Paano naman?
ka-importante ang papel sa atong mga bumbero. Kita si Barry. Ama, di mo. Yana di sini. Daghan pa ni siya mga kabalayan sa likod, no? Daghan pa ni siya kabalayan sa likod. So, nilang kapaspas no, pag taon sa kalayo, yung mga establishmento din. No? Considered hurot yun, no? Kaning ubang mga establishmento. Bawa na niya. Wala yun sa. Ay, tibuang mga report. Ang tibuang. Ang confirm pa. May report na tibuang daw. Kang yung mag-intend na ron. Sumala sa mga nakasaksi din nagsugod daw ang pagulbo sa kalayo din hitungod ani na isakyanan establishmento man so diya daw nagsugod ang kalayo niya tungod sa kapaspas sa pagdilaan sa kalayo na pindayon ng sakyanan tungod nag kanat-kanat na ibaktas na ang kalayo kaingon aning kasitbit ng mga establishmento hangtod minitabok na dito, no? So daghan-daghan ning mga establishmento paspas kayo ang pagkatap sa kalayo gumikan sa lagi kay mga mostly mga light materials maning mga establishmento din. Pero good thing wala pa tay nadawat information din nga dunay na-injured. No? Dunay na-injured nga nasunugan. Gawas ang aning mga properties nga nasunog yun. Daghan-daghan gani. Sa mga kapangutan nag-asa ni Purok 3, Barangay Patinay, Prosperidad, Agusan del Sur. Nasunog kini mga establishmento pilid niining kalsada. Kita nato itong trabaho sa itong mga bumbero sa likod. Dito delikado gyud kayo ang masunugan, no? Kahit kayo sige kaingon palagi nila mas may pa daw makawatan kaysa sa masunugan. Boy! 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 Hoy, mga bata, kayo mo dyan dito. Mga bata, kayo magsampin eh. Talagan. Mga bata. Grabe kainit na bisag diniganing nga area sa atong nahimutangan. Parang inita na, no? Kaning area is gawas lang siya sa government center. Din is may provincial capital sa Patinay, Prosperidad.
Daghanag mga balay sa likod actually, no? Di ta makapaduol dito gumikan kay no? Mas maayo pa ang mga fire volunteers na to. Firefighters na to mo mag dito sa likod, no? Pato balay to sa likod, no? Balay to siya, katong nasunog, oh. Kana balay na siya. Hindi na siya establishmento. Sa nakapanimalay, so damay sa sunog. Ano siya ang tendency kapag kadikit-dikit, no, ng mga establishmento. Dikit-dikit ng mga panimalay. Nani mga balay actually sa likod eh. So wala pag din totally, no, mga napalong ang kalayo. Doon na pa'y gasiga ng mga kalayo. Pero ang pangutana ning napabay supply nga tubig kining atong taga Bureau of Fire. Additional nga hose. Kaning mga firefighters na to gikan sa likod. Gikan ni sila sa likod apula sa sunog dito. Balikan nila ni sa tubangan kay wag totally na fire out, no. Kani siyang area is problema ni siya sa road rights, gumikan aning mga establishmento sa kilid sa kalsada. Sigmao ni ang may mong rason, no, nga makita na ang road right of way aning area sa dalan. Yung provincial road magud siya. Pero kay makita nga road right kay napuno sa mga establishmento. Dito gisulod na sa mga firefighters ang area sa nasunog kapil o kasunog katong usa ka panimalay. Dini naka-supervise no ang PDRMO sa Agusan del Sur. Mga provincial disaster risk reduction management officer no sa Agusan Sur. Si Armando Gomez. Itong nakapula.
Napalong na siguro tong balay, no? Ligawas naman yung mga firefighters na to. Basig fire out na siguro to sa balay. Wala ganggang dito na. Awa pa lagang-lagang mati. Dako nga balay ni sa likod actually. Ang balay. Dako nga siya nga balay. Apil siya sa sunog. Atas lang gamay, atas. Gamay, atas lang, gamay lang. Ana, diha lang ta, diha. Grabe yung paningkamot sa no, sa atong Aray kanina, diha ta. taga Bureau of Fire, no? Katong balay, oh. Sige, paghihapon dilaab, no? Gibiyaan na. Sige pa man dito kalayo nga balay. Kana nga balay, sige pa man dito gihapon nagkakalayo, no? Mga top, oh. Pero gibiyaan naman sa katong mga firefighters na to.